RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mokining sa kalalaki ng taga Minglanilla, Cebu. Ang ating mga tatampo, nagdasangan nga, Ruben. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mular ka kaskawas mo? Onak, Itamay mo bantay na ko. si Papa Jeko ni mo. Di man nakaw siya tinuod nga papa. Ruben, anak, ayaw pagsulti, ana, ha? Bisan og dili nimo siya tinuod nga papa, pero mahal og pinangga kaniya. Nga mura na gyud kag tinuod niyang anak. Ayan naglarga ma. Aninang ka. Anak, inigdako nimo. Makasabot ra ka kung nganong gibuhat ni mama. Ma, ayan ang biyain ko. Aninang ka. Nak, sorry kaayo, ha? Pero kinahanglan nga buhaton gid ni mama, nak. Dong, ikaw na lang bahala ni Ruben, ha? Ako na'y bahala niya, day. Ay, kabala ka. Arin ako. Ma! Mama! Uy, Ruben. Shh, uy! Bago na, hapsan ka ron. Uy! Dukal pa man ko, papati ko. Usa man pabubo kag tubig init, aron mo bango lang ka. Labing ako mga sinina. Ansa? Kuya, eh. Nganong kumagi palabanin iyang mga sinina. Nga mga tagko mo kayo ni. Niyag kamay pa ko. Yabi na ko bilangga ko niya. Tinutukan niya milagas mama. Ikaw asang kinuwan niya batasan. Okay, rami din ni day. Og, day, salamat kay skwar tayo mo gipada, ha? Way sa payan, Dong. Ikaw na bahala ni Ruben, ha? Tuod na ba siya diha? Oo, na. Ruben. Dong, dol dire dong. Ay, mag-istorya sa mama ni mo. Ma! Ay, patagkag sumbong sa mga inahan, ha? Kung di ka gustong minahit ka. Dong, nak, kumusta man ka? Dito hasit anang papajigo sa. Apin na ko pinangga kaniya. Musumbong dekas imong mama. Di mo ko musumbong ni mama kay wa mo ko'y cellphone. Magkastorya namin sa mama sa cellphone ni Papa Diego. Si mama na lang nako. Ha? Nanguha mo tag cellphone ni mama nako. Sige! Nganong nanawag man ka na ko gamit ang cellphone sa lain, Ruben? Nganong wa naman lang kamusulti sa imong tuyo, nako, kung manawag kong papadyeng ko ni mo. Ma, mandito man si Papa Diego. Di ko niya pinangga. Bunalan ko niya pirmi. Unsa? Ma, uli na lang. Arin na lang ka
ikaw pauli na sa bahay, ha? Ayaw! Ha! Mauri mo gipangita, sumbong ka sumilhan! Miskin mo imo! Maluwit ka ba? Recorded by X Thunder Gaming. Kani ka sa sunod, dili kay kiniri may tabo nimo! Sobra ba? Ha? Mulayas ka? Asa man ka? Bisag asa. Basta layo lang ko sa akong mama. Nyak mangita si mama nimo. Paman sa ito'y pakin ako. Kaya kung tinood nga mahal ko niya, di uli na ang taday ko niya. Pero wag man. Robin. Bahala na ni. Mamasim kong musudog trabaho. Pasing pa day. Nay maluoy na ko. Uy, kabata pa ni mo dong. Magkamao ka kang trabaho. Nay, sige na. Maluoy ka na ako. Puno naman ko rin sa kong karinderya dong, oy. Sabay kamuha ni mo. Kabaw ka maluto, nay. Kabaw sa kong mulaba. Mugas o plato. O ba? Ay, ano yan lang. Adto lang ka sa bahay na ko, be. O sultihi ko sa nitabo ni mo kung naunsa ka. O asa ang imo magikanan. Eh, ako rin si Mario, ikaw. Robin ko, nay Mario. Pila na sa katuig ang nilabay. Bisag di sa'yo nang akong nagyan pero pinanggag yapon ko sa Ginoo kay niya. Wa ko niya pasagdi. Og nakaya na nako ang tanang pagsuway nga niabot sa akong kinabuhi. Bisag ako ra usa. Hello. Nay, No. Kuan ba? Kinahanglan na kang pawad ni sabay o pangita na og laing trabaho dong. Sao na ari naman ng puyo nga akong anak god huban siyang pamilya. O di siya gusto nga doon ay laing tao nga masagol din sa mong primay nga dili na mo igunsa. nakasabot ko nay. Og daghang salamat iha sa imong pagdawat nako dinis pila ka tuig. Dako kay kagtabang nako. Di ka makalimtan nay. Pag-amping ha kung naasa ka man pa dong. O akong iampo nga magkakita ka dayon og laing trabaho. Salamat nay. Ay, timing kayo kay nangita gyud ko mo bantay din sa akong tindahan. Tinuod ka ate? O lagi. Unsa man interesado ka? Sige te. Pero nakoy concern te. Unsa man na? Pwede ba ko makastay in din sa imong tindahan? Aha. Wa mo gud ko'y kapuyan. Ayaw ka balaka. Na ako'y gamay kwarto din para sa trabahante in case kung ganahan mo stay in. Tinuod ka te? O lagi. Salamat te. Robin, spaghetti gilutoan ti ka. Salamat te Celia. Way kaso. Tuod, asa man na imong kagikan? Unya, o da kay ginikanan? Naman te.
Mahimo bag sultihan ko nimo. Mao ni nahitabo na ko, Silya. Ay, kaguol ba gud is imong kaagi, uy. Lahi-lahi gud ay kaagi ang tao, no? Kay ako sad bitaw, 5 years ago, nabiyuda man ko. Unya, wa gid mi grasyahi bisag usa lang ka anak. Kanugon tino? Tingali ko na kay anak te. Swerte gid kayo kay sa tanaw. Muatiman mo gid ka. Di para sa kong mama nga gibiyaan ako. Pero nakasiguro kung mahal kang mama nimo. Di na tinuod eh. Kay kung mahal gid ko niya, kung naghuna-huna gid siya nako, dapat anda ipapangita na ko niya sa adlaw nga nilayas sus amo. O di ba ka niuli siya kung concern gid siya nako. Robin. Robin. Mana, Celia. Kung hatagan ako ni mo chance, akong ipamatawa ni mo. Nakaya ti kang mahalan na. Bisan pa man sa gintang sa tong pangidaron. Pero Robin, magkuwang ra kaayo ko nimo. Di man tingali basihan ang pangidaron kung ang kasing-kasing na mahigugma. Ngano? Wabde kay higugma na ko, bisang gamay. Robin. Kung mahal po ko ni mo, ayaw po ngingan mo kagalingon. Robin. Mahasal ko ni mo, di ba? Oh. Kumao. Kita na. Sige. Pero, dili lang tingali na to isibya nga kita na. O ganun di man. Ikaw ko ni mo? Dili sa ingon, ana. Dili ko gustong mauwawan ka. Tungod lang nako. Celia, mahal ti ka. Ug bisan kanusa, di mahimong ikawaw ti ka. Robin. Parang biro lamang. Mahal na ko si Celia, bisan pa man sa gintang sa mong pangdaran. Naikuban, maingon nga, basin, nangita na ko mother figure, tungod kay nagdako kong way inahan sa kong kiliran nga niyatiman ako. O posible daw nga nagtuulang kong nahigugma gid ko ni Celia, pero ang tinuod, inahanong pagbati rin ay ang akong ibati para niya. Pero para na ko, mahal na ko si Celia. Bisag kung sa pa'y isulti sa mga tao na ko. Basta ako, malipayin ko sa mga relasyon ka. Hindi na lang ko to. Dagang salamat, Arlen. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kato mga higalang kaagi ni Robin nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit kay kulahan, ikaw na nga. Ikaw na nga. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining talumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.